Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Gina, ginaingon. Di na ginunta ko makigbalik pa nimo. Apan may pagbati pa man ko. Surrender na lang ko, eh. Mao niya nahitabo sa akong kinabuhi, hindi na ko mahimong mahikalimtan. Ma, Mo na sulti na ako ros mga marites sa gawas. Tu ako noro ng imong uyab sa bay suyupanan nga gipanag-iya ni Nicolas. Nagsuyop og syabo si Greg. misaad naman unta siya na ako nga dili na siya magbisyo. Wa pa gid siya ni undang. Uy, di kay ikaw rin na konsumisyon, anak niya. Doon na pa'y laing babae nga nakonsumi, anak niya. Kay may lain pa maday ng uyab, nga wa ka lang mahibaw. Ug may anak pa gyud siya sa maong babay. Ha? Si Greg? Doon ay laing uyab ug may anak siya sa maong babay? Sige. Una lang mo gawas na kay diwason pag nigsugyo ko eh. O, pa man mo bukal, God. Sige, tiwasa na. Ari rami. Sige. Tuwa na sila. Walang sila kay Bao nga di apa ko yung extra sa kaputos. Ibutang ko ni siya po, Elby. Ang di dahil mo, ang dali mo bukal. Inigan ako. Okay. Ang lighter. Dira. Mia yung suyop. Uy. Mia yung suyop. Uy. Gina? Ikaw? Wa kagi ayo nga pagkatao. Gawas ka adik ka. May laing ka pag uyab ug may anak pa mo sa usa ni mo ka uyab. Ay nagpakita na ko ha. Buwag na ta. Buwag na ta taong adik.
Kung wa ka palang mo antos bahay sa panan, nagtawag yun unta ko og pulis. Wa na lang yun. Kay, basig maan po kang manuyupay ka ditong maabtan kas mga pulis. Buwagan na nako siya, ma. Di na ko niya. Mangita ko og laing uyab. Kalimtan ko na si Greg, ma. Kada. Muna'y gusto na kong mabatian gikan nimo. Buwagan o kalimtan nimo siya. Si Bobby ay, dako man na gusto nimo. Sukta na si Bobby, day. Kay buutan man na siya og aduna pagitarong nga trabaho. Upadayon ka gid og panguyab na ng bayana? Opa. Nang Gina? Yes pa. Karoon na sayod ko nga nabuwag na sa kari. Padayon ko pangiyam niya pa. Okay rin mo. Nga makauyab ka og nakuha na sa lain. Pa, Okay rin mo? pasam ka tinuod pa. Balaka kay ko. Pasig dili siya malipay sa ako si Gina ba. Ano ba? Kuan mo pa ka ng kuan mo good. Gamay ka kalmas. Aha. Liwat ko nimo pa. Liwat ko nimo. Gagmay kita karmas. Pero love kay na ko Gina. Love na ko. Awin noon, di man tayo babae nga mag-apas og dako ba? Pero kasagaran lang yun na nga, mangita yung dako, kagusto ginandang ko. Gamitan ng imong dila, ipagawas. Ipagawas ng imong dila. Sige na, ipagawas. Ay, pagkawas pa. Eh. Oh, uy, hungo ng tagiyada. Grabe ka sa kataas yung dila mo. Gamitan lang yun na. Wala ako saligan pa. Kung malipay bas dila si Gina. Ha? Aw, bugi. Pangita og laing babae. Kanang virgin ha. Anak na Ano lang. ito sa pawaw sabot. Kung di malipay si Gina Sa dila? Dila. Ah. Ako wagan. Bugi. Bugi niya. diba? Pangita og laing babae nga kanang virgin ba. Ano na lang. Sige lakaw na. Pero gamita og dila ha. Ah. Okay, pamisita na. Lamat kayo na ikisugot ko niyo ha. Lamat kayo. Kaya nakita na ko nga matinud-anon ka diri na ako. Maong, gisugot na taka. Lahat kayo tika na Hinanto pa nga. Opa mo kauyap si Greg. Unya, kaya di nabaya ko virgin ha. Kadaghan ako mahilabti atong Greg. Dili ka kahaon niya mausab. Kung iniguman mo kilabot na ako, masuta ni mo nga di na ko putli, ha? Mahal kita katay. Uy, kwarta sa kong bulsang ikabayad. Hanay mo. Mahal tika. Bahala na di ako may nakaunan mo. Okay rin ako. Salamat kaayo. Daghang salamat, papi. So, gusto ka? Pakasal na ta? May anday tika. Unya na, uy, mag-upaganit ang uyab. Basta kay nituo ko nimo nga love kaayo ko nimo. Uy, kuhan ba? Sunod adlaw. Holiday man. Noroy ta? Ha? Asa man? Di ta karoon sunod adlaw. Holiday. Matra, mag-date ni mo ron si Gina. Yes, papa. Mag-date me. Og, ako rin siyang i-check-in karon papa. Siya ron ako, chirchiron. Ganahan ka? Di naman na virgin. Ganani mo. Kaway ayo. Tuo. Kasi virgin pa eh. So mga ikaw, mo mga uyab sana. Virgin ito. Puro stili virgin mo mga uyab. Stoy. Usa, bahala na din na virgin. Okay na. Basta, mo na to ha. Alanganin naman ang ginako ng imo. Gamita ginang dila mo og tudlo. Uy, kanang imo ba? Ipapilit rin sa ako. Ano naman sa iangin man mo ning ako in taon, oy. Wala na pa ako, wala. Sige. Ay, balitain lang niya kung sa'y resulta, ha? Si mong pag-jir-jir niya. Sige. Balitain ko, ha? Hari na ko. Bye, papa.
Way. Sige. Ginak, amping, ha? Amping. Salamat pa. Ay, mabalakag yung ko rin akong anak ko eh. Nga, basin og dili malipay. Ang babae nga iyang gamiton, ibabaw sa kama. Ay. Kiday, mihono na tatumutsot. Mutil nga atong chikinana ng atong isakyan. So, Basta kay maon na to ha. Di na ko virgin ha. sigbalik. Balik bitaw no. Kapuya. Okay ra lagi. Nagapila. Si T.E. Aray. Loob ti ka. Unsa ka. Salamat sa loob. Di na ako usab. Ha? Di ko usab. Bisag di na ka virgin. Unsa mo gay. Di na ka mo usab. Di ka. Di na ko di ko mausap. Di ka ma-change. Ang imong love na ko forever. Pero si ito na daw, forever lagi. Mga kay baw mo dag storya. Uy! Di ko mausap ni mo. Ka na. Di na ka virgin. Okay. Basta. Awan driver ay. Dara plate yo. Thank you, sir. Nay. Dali na. Ay, Tana. Basi mingo na sa karon di na Di virgin. na ko virgin na. Bantay ka. Naog na ta. Ano na, uy? Kalain. Kauna ko ba yun? Akong ipagawa sa Pagilo. akong dila. Day. Kagamay ang naging bangaganing mo. Murag bangag sa way tao. Masuot ka ng imo. Masig, kinangan na po sa gamay imo. Mapita. Masuda ni. Taas akong dila, oh. Lami, lami, Trabaho di ka sa dila, day. Tila, pre. Tingin Tingnan na. na ni. Usak oras ka diya, ha? Bantay munong ka, ha? Oras ni hap. Hindi ko man, nuktok ang buhay kayo, check out. Saman. Tira mo. Ilaw raw ito sa Georgia. Lami na. Ayaw na, ang tila. Ikuan ang imong kuan diri. Ang imong kala ba? Kala? Sana, uy. Ang imuha mo rin. Dako pa sa bulbul gamay. Nagwati ka dak. Sure ka, imo na. Di na ba yung virgin? Isa tao na ba ito eh. Alibi. Ato ni ko sa imo. Gamay naman to ako, marag white flower. Masuod lagi. Okay, mura naman siya buhok. Masura. Ginarga. Sige. Ready. Ready, 1, 2. Sige, uy, isod, uy. Grabe, haluag naman. Maluag, over sa nagluag. Nasuot na di ay. Ano na magwa, uy. Oo, tanawa. Buhok ragid di ay. Ilihok sa nang imo, uy. Ilihok na naman. Saan mo na? Asa man ni? Muraram ni gwa, uy. Sige pa na lang, sige pa. Paspasi para mo gawas ang unggana, papi. Palihok ka, imo, papi. Lagi, oh. Bisa mo saan. Masa ba? Huwag siya nga ni. Sige lang tagitan ni. Kila alam. Kiyot sa diya, uy. Ay, hindi mo daw ang Gwa. Kana na lang, uy, kay lami pa, Ako, may mo kasagbutan, oh. Tuman pa! Oh, ikaw din akong bisita. Napuno na sa alahas ang imong lawas. Ug imuha sa din ang auto ang naa sa gawas. Oo. Ako ng auto ang naas gawas. May nindot akong trabaho ron. Ug ni ako day. Kay gusto kong makingbalik nimo.
kung makadawat ka nga mo ay manginahan sa duha ko ka mga anak. O, unsay po timong ipasapot? Patay na ang inahan sa duha ko ka anak. Bago pa lang nagilubong. Unsa man? Okay ka nga. Magkabalik ta. Og manginahan sa akong mga anak. Kung sugod gani ka, magpakasal dayon ta sa labing dali. Kalain sad uy nga magpadako ko sa duha ka bata nga dili ako'y inahan. Sabton ko na lang ba nga mubalibad ka? Sige. Di na lang ko magdugay. Mangita na lang ko gaing babae nga akong uyabon nga makadawat sa duha ko ka anak. Sige, Ayaw. Greg, ayaw pagbiya. Gigunitan mo nga akong kamot. Mahal tagihapon ka. Ikaw may naka-virgin ako. Kung may patrabaho pa lang ko atong hikayon na nga kita pa. Kita untay magkadayon. Sige, musugot na lang ko sa gusto nimong mahitabo. Magbalik ta. Og magpakasal ta sa labing madali nga panahon, Greg. Gina. Bisan supag sa kong buot nga manginahan sa duha ka bata nga anak ni Greg sa laing babay, sugot na lang ko, kay mahal pa man gihapon ako siya. Nagpakasal ko niya og nanginahan ko sa dili na ko anak. O ito mga kasama ang kaagi ni Gina, dinhining tulumanon. What's the style? Nanginahan sa dili anak style. Kini maong sugilanon gisuwat DJ Badayos dalit sa RMN Drama.